Akong isugod sa sinugdanan ang tinuod nga panghitabo gikan pagka-gobernador ni Gobernador Berto. Niadtong 2013, pagdaog ni Gobernador, nagsaad si Gobernador nga ang lungsod sa Butya iyang tagaan og daghang proyekto. Mga konkreting, cover court, water system, classroom, o kanang birthing house sa Julin. Dayon naatay Igbo, kanang sa Igbo mo'y daghan. Pag-isunan ko na atong 13, pagsugod ni Gobernador o hatag o proyekto, gitagaan niya bakho pag-ayoan ng karsada na provincial road din sa gikan sa National Highway sa Tutungon, padulong Julin, padung Stubak. Sa hitabo nga akong nagian kay ako man ang kuyog sa bako. Daghan kayo tagapikas ang masuko nako kay giguba kuno ang karsada. Nagiguro sa si Gobernador nga ayaw nila og patuo kay ato ang kaayuhan sa katawhan. Sa pagsugod na mo og widening uban sa bako, ang mga barangay official, Julin, Tubak, Tutungon, sige na silang kasuko nako kay giguba nako ang provincial road. Pero ako silang ginan, ayaw mo kabalaka. Kay kung gipasugdan ni Gobernador, iya man ang tiwason. Bukan na maigsuran ko na nasugdan ang paghuman nako widening sa karsada sa provincial road. Kay ang provincial road niya na, gikan sa National Highway, taman na sa Tubak, katong unahan, barangay roads na to. Mo po yung gipahuman ni Gobernador o widening. Pag-humana na ang unang napandingan, mao ang cover court. Tribal Palace sa Tubak o cover court nga nagkantidad o 2 million plus. Gani, ani aman ang akong kauban nga ex-kapitan sa Tubak o sa kana sa nagbadlong kanako o si barangay captain sa Tubak, mga barangay officials, ila pang gipangulga ang tanan nga mga laborer ug katong kontraktor. Pero wala kami nagpasulog kay si Gobernador gaingon nga ayaw kabog patuo nila ang gikinahanglan sa mga tao ato gintumanon. Mo kani ni tabo. Dayon nahuman ang 8 ka cover court, Bergado, Tubak, Unidos, Poblacion Butya, Higtepan, Santo Tomas ug Albinda. Aduna kami mga classroom sa Ñuskihor, small nga gamay nga cover court sa eskwelahan sa Ñuskihor, gamay nga cover court sa Tinglan. Ang tanan nahatag ni Gobernador. Aduna pud kitay concreting na gani sa concreting ako ikakumparar kanila nga kanang 18,000 meters ang gasto ni Gobernador ni ana sa akong pangutana ang atong provincial engineer. Mura mga 7 million ra. Then ang gasto po diyan ng concreting Julin to Unidos 1.3 o sa kalibo o 300 meters is 3,700,000. Ang gilapno ni ana 5 metros ang gibag-on 8 pulgadas. Ang base niya na nga gihimo ni Gobernador baga kayo kay diha pa nako apo maganan gi atnan. Wala gyud magpasimento si Gobernador kundi ang base na hapit pod dangaw pagani kapin. O kanay base. Ako manabana dalas patubig sa Tinglan, patubig sa Unidos, dili mo minus sa mga almost 60 plus million ang gihatag ni Gobernador dinhi sa lungsod sa Butya. Kaming taga-Butya Malipayon o gani daghan kayo mga signature campaign sa Bergado, sa Ñuskihor, sa Unidos, sa Julin o sa Tutungon ay kanang provincial road sa Tutungon o Julin o National Highway maoy isunod pagpasiminto. Muman gani nga nabikil karon nga maingon nga nganong ilang gidala dito sa national na mismo sila ang request mga tao di man sila mo pirma. Ang katawa na may mangayo sa maon concreting. Nagtunol ang mga
lideris na to og request papirmahan ni Kapitan Siong. Dili siya mo pirma kay sila ra ko na imo concrete. Mismo usab ang tutungon mausab. Dili mo pirma kay ang ilang gisaligan mao si Janjan. Pero makaigsunan ko, uban pa man ako kaniadto kanila. Usama na ko sa ilang mga lideres kaniadto sa Pangalusos. Mo ganing imbakwit ko. Kay dili ba ko gusto anang istorya lang. Walay makita. Karon nga si Gobernador na kumpleto na ang maong ipangayo kanina lay among tiwasunon ang Julin at tutungon Julin Provincial Road. Gihimo nila controversial nga dato nga mismo sila maoy gadumili na trabaho ni Gobernador tungod kay dili sila mo pirma. Mo ka na makaisunan ko palitan dili sa lug si Subutya ang gipasiminto ni Gobernador. Kung wa ko masayop, ana ahapit mga 8 kilometros kapin ang ipasiminto ni Gobernador. Ano na 1,000 meters Santo Tomas, kanang Dilan na apoy mga 1.8, Dilan to Newland na 1,000 meters, Dilan to Tipan na 500 meters. Buka ni gipanghatag ni Gobernador nga magkakukriting apil kanang Unidos, Tubak, Busa. Dili na ito malikayan nga ang ilang medyo aduna ra unta sila gusto nga masiminto pero tungod sa ilang mga partido silang kadagkuan na pugnan sila kay kuno ug moadto sila ni Gobernador dili iwason ang ilang proyekto. Kaloy si Ginoo nana sila diha ni Mayor walay proyekto nga gibalibara ni Mayor bisag ila sa pikas. Gipirmahan ni Mayor alang sa kalambuan sa lungsod sa Butya. Mo kaya gihimo ni Mayor. Dunay tubig sa tutungon. Patubig, nagikan kuno to sa kang Janjan Alusos, Congressman Janjan. Gipirmahan ni Mayor, patubig sa Julin. Pirmahan ni Mayor sa Tubak. Wala si Mayor gibalibaran sa bahin sa proyekto. Busa makaigsuran ko, mutuog sa dili. Si Gobernador sa tanan na gobernador sukan ko na imo politika sa kumpapa na imo mga mayor lung Subutya. Sa tanan gobernador, nga gobernador sa ato ang probinsya, walay makahimo ni Gobernador oy. Kay si Gobernador automatic nito. Pag yun niyang batag siya, automatic. Wala biyahe ang pagama na mong cover court. Diya sa lung Subutya, ug wala mo man. Wala gibalhin ng mga grupo. Sukan ka ng 60 million na natang Gobernador Kapin. Sa nangagi nga mga gobernador, wa kada sukan may tabo. Busa garbo na mo kang gobernador, og sakitan po mi, og binuangan siya kay nakita pa na mo ang iyang kasinsiro, matidudaan ng pagserbisyo. Muna sa giingon ko na naiginoo siyang kinabuhi. Maki Diyos makitao. Mo ka na kinabuhi ni gobernador.